Ano kayo mag-video sa ta? Grabe guys. Yan ang mga ice dyan guys oh. Waiting kami ng pilot ngayon ha. Waiting ang pilot. Grabing yelo oh. Sus. Diyan niya daan kay port side man. Ganon niya sa kapitan. Ilibre niya ng port side ayon. Para makaagi ba? Masaya look side lang. Wala pa kayo ngon. Starboard mo na diri. Para diretso na pag larga, diretso na. Muikot pa ni sila. Sus, bagaa oy. Grabe oh, murag ka nang sa Titanic oh. Titanic. Titanic oh, bagaa oy. Sudan kayo. 5 years pagod, 5 years old pagod. Grabe bagaa diri oy. Pero naman ang diya breaking. Kaya, magbong cellphone do. Nayawas lang yun. Makakuha na po tayo. Way hinungdan eh. Impas kinang halin sa tawasan. Palit kita gaypon 40 na ni yun. Sus, grabe. Was out. Was out. Kuha kami ng piloto guys. Kaya umikot na sa kapitan. Yan na. Iyan mo nang ikot para libre report sa ito raw. Oh. Yan ang pilot boat. Pilot in the ladder. Asa kumagi? Ligya sa likod? Sulod lang ko no? Ini. Sulod lang ko no? Sulod na ako ni Agi. Kasi ligya sa to likod ba? Muga ni. May mga kuhan-kuhan dito. Pilot boat coming. Uyaw guys, standby oh. George oh, iling-ilingi oh. Sirbar yun ba? Ah! Ah! Grabe, sirbar yun kayo ba? Arazos. Na, di mga pugi niya. Zos man eh. Ito nang gawas na ba? Ay, haya nila ay, waman sila kapahuway. Manguli sila, manguli. Mga ano no, hinay na no. Magpundo pag itagrahi. Pag mag-ulo, pundo o grahe, ayaw mag-loading. Oh. Di pa mag-loading dahil pag-abot. Abot lang, sa balita po dito sa ulo. Yan ang pilot boat guys. Oh, may nakalagay yan sa kilid, pilot. Secure lang ni Oh, secure na kay dito ra man munaog sa pantalan. Diri lang sa kay unya, munaog naman po na siya. Iniglarga, manawag ra karon sa side. Oh, along side. Magana. Oh, diretso ra na. Meters man to. Sakto ra. Diha man dai siya oh. Naman siya patunganan di oh. Oh, tingog-tingog oy, murag naliki ba? Bogi na diha.